Maayong buntag. Uh, salamat sa Ginoo sa iyang pagdala kanato karong kabuntagon. salamat pud sa Ginoo sa atong praise and worship team ato ang palakpakan ng Dios sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. kinabuhi nga mao'y nagduyog kanato sa mainiton gayud nga mga pag-awit bisan sa kabugnaw sa ato ang panahon. Uh, salamat kayo sa Ginoo ni ana. Uh, palihog ko og lingi sa imuhang abay ing nga maayong buntag salamat sa Ginoo no um, dili na to kapugnan ang ato ang pag sa usag usa bisan og adunay social distancing o bisan og karon nagsugod ang ato ang level 3 nga alert level sa kagayan de Oro City uh, pero ang ato ang Dios kusgan ang ato ang Dios angay dayigon ang ato ang Dios gamhanan gayod, no uh, maunang Uh, nalipay gyud uh, nga ang nakasimba karong kabuntagon. Atong iduko atong ulo maghangyo kita sa kaalam sa Dios samtang muduol kita kaniya. Among Dios amahan tinubdan sa tanang mga maayong butang niining kalibutana. Nagaday kami kanimo o Dios karong kabuntagon kay angay man ka nga pasalamatan og dayigon. Salamat o Dios sa uh, miaging uh, duha katuig tuig nga ang imuhang pagprotektar sa matag usa kanamo amo aga nabati luyo o Dios sa mga klase-klase nga pagsulay ni ining kalibutana ikaw nagpabilin nga maayo ug angayan nga simbahon karong uh, kabuntagon o Dios ang amo ang paghangyo nga ikaw padayon nga muduyog kanamo magagiya sa matag usa namo ka panghunahuna o pagsabot nga kami o Diyos mas uh, madasig pagyod diha sa pagsimba o pagsalig kanimo samtang kami magatuon sa imuhang pulong ang imuhang balaang espiritu gayod o Diyos magatudlo kanamo kay og wala ang imuhang kaalam wala pud mi mabuhat ni ining kalibutana o wala kami masabtan ni ining kalibutana kanimo ang dungog og himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Atong ablihan ng ato ang Biblia no sa Hebreo 11 uh, bersikulo 7 o sa ka bersikulo apan sa ato anang naagian nga mga pagwali sa Duhaka duha ka domingo nga miagi lalom kini kay magistorya man kita og usa ka karakter sa Biblia nga uh, sa kaluoy sa Dios na, na sa Dios og nirespond sila diha sa pagtuo ug pagsalig sa Dios ang ato ang uh, titulo sa ato ang pagaisuryahan karong kabuntagon mao ang nagkalain-laing resulta sa pagtuo or the uh, the different kanang dimensions of the outcomes ug mga effects sa faith mao kini ang ako ang gusto nga titulo kay uh, usagayod sa kanang lalum nga atuan ng nakaplagan kabahin sa kining ginatawag nato nga sala lahi-lahi pud siya og epekto sa usa ka dili ba labi na og makabuhat kag bisag usa lang ibutang ta og matud panila kanang gamay lang siya nga murag apan ang epekto ni anak nagkalain-lain sa kinabuhi sa usa ka daghan naman tag nakita niini ang example gyud nato niini kadtong miaging mga domingo kay si Cain ug nagkaistorya pud ta kang David no gamay lang ang sinugdan sa sala apan lain-lain ang niabot sa iyahang kinabuhi resulta ni anang sala siguro nakahibalo kita og daghang mga istorya kabahin sa mga kaila nato nga nakakomitar og usa ka gamay nga sala matud pa nila sa Ginoo wa, may gamay og dako ang sala usa usa kasala apan miresulta kini og lain-lain nga mga katalagman nga niabot sa tawo no of course ang iyahang relasyon sa Dios na himulag gayud tungod sa sala matud pa sa Roma kapitulo 8 ang kalibutan nagkadunot tungod sa sala no usa kana nga resulta uh, kining covid-19 nga bisan og nagka uh, advance ang medical technology pero murag di mangyud mapugngan ang pagkadunot ni ining kalibutana moabot dayon siya sa physical nga aspeto sa tawo ang sala tinubdan gayud kana no or or ang mga sakit uh usa sa sinugdan ni ana mao ang sala although naapoy panahon nga tugutan sa Ginoo nga moabot ang sakit aron sa kahimayaan uh, sa Dios naapoy lain-lain nga mga facets ang relasyon nato isip pamilya isip uh, uh, simbahan moabot pud kana nga mahilayo usab kita sa usag-usa so there are different facets or different um, uh, dimensions sa resulta sa sala. Maunang ang buhat ni Kristo didto sa cross lain-lain pud ang pag-aplikar sa usa ka sa tanang dimension sa, sa ato ang kinabuhi whether it's our number one ana ang atong relasyon sa Dios na pasiguli pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus ang ato relasyon sa usag-usa mapasiguli pud na pinaagi sa dugo ni Jesus nga didto giula sa cross Naapoy panahon nga ayuhon sa Dios ang ato mga nagkalain-lain nga sakit by virtue of the blood of the Lord Jesus Christ on the cross apan tungod kay ang gingharian sa Dios niabot na apan wala pa no naa anak siya nga misteryo Niabot na ang gingharian sa Dios pinaagi sa cross apan wala pagyud siya na consummate kay mubalik pa man si Ginoong Yesus. So in application to that na ay mga sakit nga ayuhon sa Dios karon pero ang ultimate healing of the Lord Jesus Christ nga dili na madunot ang ato ang mga kalawasan kadto nang mubalik gyud si Ginoong Yesus. So there are different facets of faith also nga, mo, nga tungod sa cross ni Jesus. Mao kana ang atuang historiahan karon mga igsuon kay uh, kining atuang bersikulo karon naghisgot man kini siya sa usa ka nga ginganlan og Si Noe, basahon ang bersikulo 7 sa kapitulo uh, onze sa Hebrew. Tungod sa pagtuo, sinoe sa napasidadnaan siya sa Dios mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga ato ang gibasa karong kabuntagon. Usa lang ka karakter ang gihisgutan ni ining bersikulo sa Hebreo o kini ang tao nga si Noe. Ang iyahang kinabuhi makita kana sa Genesis 6 bersikulo 9. Unahon nato og paila-ila, no? Kinsa man gyud ni si Noe? daghan na tag na nadunggan nga mga Sunday school nga mga istorya uh, mga bersikulo o nabasa na nato kini labi na og new year kay kasagaran ra pagsugod sa new year genesis gyud nay ibasahon? kay kadtong miaging tuig exodus ramantaman man na human no kay new year balik na po genesis Uh, nang sinuwi nga naa sa Genesis 6 hantod sa Genesis chapter 9, Some of us are very familiar na sa iyang Apan atuang lantawon kining istorya ni Noe in the lens of Hebrews chapter 11 verse 7. So una, lantawon nato. Kini ay si Noe matud pa sa genealogy nga gisulti apo sa tuhod ni siya ni Enoch nga atuang gihisgutan. Miaging Domingo. Si Enoch, yang anak si Metusila. pilay edad ni mito sila namatay kini kay Bible quiz mangyud ni Perminte no pinaka lugar nga taong uh, na himugso ni ining kalibutan na ah? <laughs> o ing na imong tupad kung pila unsa imong answer pila okay ang ang sakto nga tubag 969 no mao ni ang edad ni Metusila, no usa na lang usa na lang <laughs> so mao ni ang kina no Tiguang, 969 unya sunod ang anak ni Metusila, si Lamek unya ang anak ni Lamek si Noe um, ako ang gi kwinta quinta ang ilang mga edad murag si Noe wala na niya nakaplagan si Enoch bisan og tag ginatosan ang ilang mga edad ni adtong panahon na ang iyang nakaplagan si Metusila. Pero pwede kong masayop ni ana og inyo pong kwinta-kwintahon kay basin og mas maayo mo sa mat kaysa kanako. So, apo sa tuhod ni Enoch si Noe. Ikadwa, uh, matod pa sa Genesis 6 verse 8. Apan si Noe nakakaplag og kahimuot sa mata ni Jehova. This verse is very tricky kay og imuhang tan-aon nga kining pulong nga makapahimuot or nakakaplag og kahimuot kay kung kita makakaplag og kahimuot sa usa ka tawo na gibuhat ang usa ka tawo nga murag nalipayta uh, nalipay ta mao nang nakakaplag kita og kahimuot sa so in English ang pulong nga gigamit kay the Lord found favor upon Noah So dili siya necessary nga naay gibuhat nga maayo si Noah aron natagaan og pabor sa mata sa Dios si Noah no uh, atuwa ka nang hinumduman kay makita nato later nga unsa bagyod ang uh, pagkatao ni Noah nga nganong nakakaplag man siya og kahimuot sa Dios ikatulo matud pa sa bersikulo 9 Si Noe mao'y usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Very interesting kay ang iyahang unsa bani. ni kay nga si Enoch mao description nga naglakaw uban sa Dios walk faithfully with God. How I long and I pray Nga, when uh, kung naay mo describe kun uh, kuntahay kanako i describe kong, uh, tao nga anaglakao nga uban sadios no kalami siguro kaayo ana naon how i long when the lord will also describe my life as like this apan ang maayo siguro nga pangutana ni ini mga igsuon ang kahimoot ba ni sa Dios kang Noe. Resulta bakini sa iyahang matarong og hingpit nga uh, pagkinabuhi o sa iyahang paglakaw diha sa Dios, no? Gisulti man pod sa uh, 22 og 75, no? Kini gibuhat ni Noe tanang sugo sa Dios, gibuhat ni Noe nga magbuhat og arka gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya so Noah was also obedient to the Lord og tungod sa iyahang pagkaobedient niingon ang bersikulo 1 og si Jehova niingon kang Noe Sumulod ka ug ang tibuok mong panimalay sa arka kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatana. So, obedience Then matarong righteousness was given to Noah. The question is, was Noah righteous and obedient first nga maunang na ay nalantaw ang Dios nga angayng kahimutan kang Noah or baliktad tungod sa grasya og kalooy sa Dios gilantaw sa Dios si Noah nga usaka ka matarong? og mi resulta or, gilantaw nga adunay kahimuot og mi resulta kini nga si Noah nahimong matarong og obedient sa Dios well wala man gyud klaro sa Genesis uh, chapter 6 bisan maabot na sa chapter 9 apan adunay parte sa kinabuhi ni Noah nga kadto human na sa lunop dakong lunop nga nahimong farmer si Noah na nanom siya daghang ubas unsay resulta ah uh, nakabuhat man siya og bino um, murag ambot og siya bagyoy gaimbinto sa bino pero nakabuhat og bino si Noah unya nahubog na nahubog unya naghigda sa iyahang higdaanan nga hubo nga miresulta sa pagkapandol sa iyang mga anak pero og na nimo nga bersikulo uh, it's fair to see nga ang focus ni adto kay ang sala sa mga anak ni Noe apan makita po nato isip implikasyon nga adunay gibuhat si Noe nga maunang napandol ang iyang mga anak in other words was Noah or noah righteous through, throughout his life no makita usab nato nga pattern mga igsoon sa kinabuhi ni abraham uh, gisulti usab sa biblia nga gitawag sa Dios si abraham unsay rason walay rason gisulti ang mga uh, scholar nagingon nga ang familia ni abraham kay usa ka idolatrous nga mga family apan nakakaplag si Abraham o kahimoot sa Dios dili tungod kay buutan si Abraham kundi dili diha og sagrasya sa kaluoy ug sa grasya sa Dios gipili si Abraham na we look at Isaac and Jacob si Isaac ug si Jacob unsa man sila mangingilad Bakakon? cheaters but God due to his covenant with Abraham gipili gihapon si Jacob ug si Isaac, resulta kini sa kinabuhi nga obedient, although hinay-hinay, labi na si Jacob. At the end of their lives, we look at the disciples. The disciples were sinful men, zealots, tax collectors, and etc. But when Jesus called them, buutan ba sila? Maunang gitawag sila ni Jesus? Jesus murag dili man. Tungod kini sa grasya o kalooy sa Dios, gitawag sa Dios ang dusi ka disipulo o niingon si Yesus, Come, follow me. And it resulted to a gradual growth of obedience. Hantod, tungod og sa grasya o kalooy sa Dios, sila nahimong obedient in the book of Acts. Makita nato ni mga igsoon nga ang calling sa Dios kanato Dili kini kay tungod ikaw buutan. But it is tungod ang Dios matarong, maayo buutan. Tungod sa grasya sa Dios. God called you and God called me. Ug it will result to righteous living. And this is what happened to Noah. Noah did everything tungod uh, is obedient to the Lord. Tungod ba kay siya buutan? No tungod na sa pagkabuutan sa Dios ni respond si Noah in faith to the Lord and it resulted to his obedient nga life. So unsa ba sakto ba ni ang atoang panguna-una in perspective to Hebrews chapter 11. Well, gisulti sa Hebrews chapter 11 tungod sa pagtuo ni Noe. So gasugod siya sa pagtuo sa Dios sa napasidad siya sa Dios mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita. The grace of God towards Noah resulted nga si Noah ni respond in faith. Unya kini nga faith nga naa kang Noah pagtuo nga naa kang Noah ni resulta kini nga bisan og wala pa nahitabo ang lunop ni tuman siya sa sugo sa Dios. I call this faith-based obedience. Wala na nako siyagi binisaya, kay murag taas man kaayo kung Binisayon ang faith-based obedience. Na kini kang Noah tungod sa grasya sa Dios na ay pagtuo unya ang pagtuo ni resulta sa pagka masinugtanon, pagka matinumanon ug ni resulta kana sa kinabuhi nga righteous, matarong atubangan sa Dios. This faith enabled Noah to obey God, bisan sa dili katuhuan nga mga sugo sa Dios. Magbuhat ugarka, arkah di bukid, di baka mga anak. And according to scholars, it's not only two years, no, two years gani sa COVID, muragdagan nagyuta ug Some scholars would say 20 years. Others would even say up to 75 years of building an ark. Imagina kung pila ka pag uh, katawa, pag BIBI -BI ang nadawat ni Noah o iyang pamilya sa 20 hantod 75 si katuig nga pagbuhat sa arka. Murag di mangganita ka agwanta nga na level 3 na punta balik karon naana pod siguro tay bagot bot diha but for noah it was a constant ridicule for 20 to 75 years apan unsay resulta ang resulta ah uh, kaluwasan pagluwas sa iyahang panimalay tungod sa padayon nga pagka masinugtanon ni Noah even through 20 to 75 years of persecution o pag-BIBI. biay Nalantawon taning faith-based obedience mga igsoon. Unsa man kini, no? Kay naa may lain-laing klasing pagtuman o pagka masinugtanon. Una ni ana naamay may tao nga obedient pero ang tinubdan ni tinubdan ni anang pagtuman kay tungod nga mahimong successful, no? Obedient sa parents, obedient sa boss, gamay lang sugo magdagan-dagan dayon kay gusto man og adunay or gigikan ni ana kay success. Mahimo kong successful ni ining kinabuhi a maunang mutuman gyud ko sa ako ang inahan amahan og uban pa na apoy fear based obedience nganong dili man ka mo buhat og mga butang nga uh, labag sa uh, unsa ni balaod ay hadlok man tang sa pulis no may mga inana nganong dili man ta mo drive kung pula ang uh, traffic light basi na ay rta didto stubangan diba no? uh, na karoy mga dalan di risk again dioro city nga bisan og right turn, pwede man unta mo right turn no kung red. Pero nanay gisulat dako didto kay uh, bawal ang mo right turn kung pula. Bantayan na nimo kay dito sa unahan inigliko nimo na ay nga gabantay-bantay. Makitaan gyud ka. So mo nang ko mo kuan aning uh, red light kay sini naay may nga gawat. That is fear-based. obedience na apoy nationalistic based or patriotic based na obedience sunod ko sa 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 Pilipinas kay mahal ko ang Pilipinas Gihigugma nako ang ako ang country we have police officers and we have military people who would die for the country who would obey without question to the um, commands of people of higher rank, walay well, question because of a nationalistic kind of obedience. Are, uh, is this wrong? Not necessarily. Pero I would say, kulang. Kulang. Na apoy obedience nga religious base. No? Kana buhaton ko ni kay basin Onyag maduol ko sa Dios or basin unyag na ay mianhi bitaw din hi nga ay sa pila ka mga simana murag daghan mangkog na nabuhat nga sala no? may na lang igabot na ko deris jikap makuakuan ako ang mga sala no? ayun ano ba no uh, obedience based nga uh, or religious based obedience the do's and don'ts of religion matud pa ni Jesus makabugat bi anak or makadala na og kanang kabugatons ato ang abaga Usana sagisulti sa Dios sa uh, Matthew 11, 29 or 28. Come to me, all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Major nga aton nga gihisgutan diha ni Jesus kay kining religion-based nga obedience nga mao'y gibuhat sa Korazin og Betsaida nga mao gitunglo sa ni Jesus ang Corazin ug Bethsaida. Woe to you, Corazin! Woe to you, Bethsaida! Because all of your life, you've been doing religious things and you are thinking na makapaduol ka na sa Dios. Ingon si Jesus, Come to me and I will give you rest. Kapoy biya ning kinabuhi nga kanang gasunod kita grilihiyon? Okay sa iyo sa buntag, we are expected to wake up early, mubasa og Biblia og magampo. Pwede man unta nga manilig na ko daan ritso sa balay. hapsay akong balay. No? Unya kada Domingo mo o og kining butang mga ingon ani. Mga igsoon kung walay gugma sa Dios nga tinud-anay kanang tanan bugat. apan kung adunay lalum nga paghigugma sa Dios kanang tanan gaan my my yoke and my burden is light ingon si Jesus Christ gaan ka na kay gugmaman kining ato ang mga bana o kining atong asawa lami mo buhat o mga butang bisan og bugat apan tungod sa gugma gaan we love to do it because of love di ba Amen. Success-based, fear-based, nationalistic-based, religious-based. These are obedience. Nga kulang. If kulang, di siya makapahimuot sa Dios. But for Noah, it was a faith-based obedience. Na adunailahum, na relation diha sa Dios. A love relationship with the Lord, with God. and it resulted to doing or pukpok buhat arkah 20 singko katuig without wavering in obedience to the lord although naaman siguroy panahon nga mu pero apan tungod sa grasya sa dios milahutay na human so unsa man ang mabatunan sa faith based obedience mga igsoon kung atong hangyoon sa Dios nga Lord, tagai ko ani. Faith-based obedience. Tulo kabutang, butang mga igsoon. These are the dimensions or results of faith. Tulo ka buok. Ang atuang mabatunan una, kaluwasan sa panimalay, makita kana sa bersikulo 7, uh, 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 pinakasugod. Sa pagluwas sa iyang panimalay, no? tungod sa Uh, obedience ni Noah na apil iyang panimalay sa katalagman. I want to clarify this. Kay naaman po goy sayup unya nga uh, pagsabot ni ini nga ingnon na unya ninyo nga dili man katuhuan di ay ang Biblia. Kay naaman po sa libro sa mga buhat nga giingnan sa Dios ang kadtong usaka uh, kanang soldier nga, ta, nga romance nga apil ang iyang pamilya maluwas pinagis ang pagtuo usa ba na ka kanang gisulti didto sa libro sa buhat nga all the time all the world in every situation mahimog yun ng tinuod Kinsaman ang kining panimalay nga gihisgutan kung ato ang dadon ka na sa ato ang pagtuo karong panahuna. Is it your biological nga family? Kay og lantawon nimo ang kamatuuran, Daghan gyud biya mga igsuon nga bisan og hugot ang pagtuo sa Dios. Apan padayon ang bi sa pamilya, no gipalayas na gani sa pamilya kay dili na madawat kay nahimo namang purtis. Alive alive naman And throughout their lives, there was never a reconciliation. So mo ta dili man tog tinood ang gisulti sa Biblia. Nga apil akong pamilya maluwas. Pero og maluwas mga igsoon, we praise the Lord. Salamat yud sa ginoo yan pero is that an assurance or description lang to sa buhat? Uh, libro sa mga buhat nga giingnan sa Dios kadtong usa ka tawo nga sa imong pagtuo apil ang imong pamilya maluwas ni ana kadto lang it's a description of the story here klaro ho na to yes in the story naluwas ang uh, mga pamilya ni Noah pero kinsa may maluwas pod kung padayon kita ang adunay faith-based obedience episod 12, uh, dos Busa kamu karon dili na mga langyaw ug mga dumuloong kundili mga katagi lungsod sa mga balaan ug mga sakop sa panimalay sa Dios kinsa gisultian ani sa Dios imuha bang pamilya ako abang biological family no these are the ones who are by grace na luwas no uh, sa ilang pagtuo kang Ginoong Hesus naka-experience og kaluwasan kadtong gisulti sa John chapter 1 nga kadtong mosalig or mudawat kang Ginoong Hesus nahimo na niyang mga anak the family of God mao kini ang sigurado nga adunay kaluwasan kay kung padayon kina sa ato ang faith-based obedience madasig man na to sila kanunay aron sa pagpadayon bisan sa kabugaton ni ining kalibutana. Kamo nga mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga profeta nga niini uh, si Yesu Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Alami kayong pamag-ang, babag-ang yun bang maka... The foundation, the cornerstone that is the Lord Jesus Christ, that is the family ng luwason sa Dios salvation of the family. mauna'y pinakauna nga aspect of faith-based obedience. Kadtong mga nakakaplag na nga tinawag ay sila sa Dios, ug kadtong wala pa na ay mga tinawag sa Dios nga hangtod karon kay wala pa man nagwali sa gospel ni Ginoong Yesus. wala pa nila nadunggan the moment nga atuwa ka kanang walihon kanila Tungod kay adunay kahimuot ang Dios kanila sa grasya sa Dios, mudawat kana sila sa gospel so dili ta mo undang, og pagwali sa gospel ni Ginoong Hesus. Bisan og nakamaskara, lisod iginawa mo istorya, pero pagwali gyud gihapon kita kay naatay mga igsoon og mga uh, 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 unsa ni um, anak sa Dios nga wala pa kadungog sa gospel ni Ginoong Hesus. But they will sa pagwali na to, ilaha ka ng dawaton by virtue of God's grace sa ilang kinabuhi. Ikaduha mga igsoon, unsa may mabatunan sa faith-based obedience matud pa sa bersikulo 7, ikaduhang turtunga-tunga tunga, dapit. Ang mabatunan mao ang pagpadayag o paghukom sa sala, pagpadayag o paghukom sa sala tungod sa pagtuo ni ni Noah ni resulta kini sa iyang pagkamasinugtanon ug tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot gigamit siya sa Dios nga diin ang kalibutan ni adtong panahuna na silutan tungod sa ilang pagpakasala nagsulti ang bersikulo 5 sa Genesis nga nakita ni Jehova ang pagkadautan sa mga tao ni adtong panahuna no dako kayo gayud ang pagkadautan ug nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna -huna sa iyang kasing-kasing lurnlon mga kadautan lamang gihapon how great the wickedness of the human race during that time ang pangutana do these individuals kabalo basila sila nga great ang ilahang wickedness I think wala. I believe nga karong mga panahuna, looking at the news, looking at what is happening all over the world, makasulti po kita, how great is the wickedness ni ining kalibutana. Pero kabalo ba sila ni ana? Wala, uy. Grabe ang pagkakurakot ni ining Pilipinas. Ang mga mangurakot, kabalo ba sila nga sila makasasala gayud to the core? Kabalo sila nga nangurakot sila pero nalipay sila ni ini. It is only by the faith-based obedience of the ones who are true to the Lord. O sakana, kagamiton sa Dios nga diin ipakita kung unsa gyud di ay kapag kitang mga tawo. And we have seen many of that. naga eskwila ko karon ug usa sa ako ang maestro kay naa simbahan sa East Hollywood. It's called the church is called LA Reality. Uh, Reality Church of LA ana diay. Ang among maestro naghisgot sa usa ka Hollywood set designer. Dato kaayo. But he was gay. Usa siya ka gay And at the same time, kanang nagkinabuhi nga gasunod sa iyahang unod nun nga last. One day ni sulod siya sa Osaka uh, coffee shop. Unya timing pod nga na members of Reality LA nga naa didto. Nagdala og biblia ga Bible study sila. Few people lang. Iyang gikatawan. Huy. Hollywood gadala-dala mo kung sa gud nang nisulod sa inyong mga utok, mga buang-buang man siguro mo. But even through that, nga pag BIBI, kadtong tulo ni Ingon sa yahweh hey, why don't you visit us? Bisitahan mi sa Reality LA so that you will realize kung unsa di ay katinood ang ginoo. Ni siya, never in my whole life I will ever go to a church. Dato man kayo ni, on the outside, Grabi ka koan, kanang limpyu ka tawon. But on the inside, he was struggling with so much kanang pain, insatiable thirst. Tay di man siya matagbaw bisan unsan niya kadato. He would go from one relationship to the next relationship, purus mga parihun niya, uh, um, uh, gender, sexual gender. But there was never a satisfaction in his life. One day, ni matasya puno sa kagul he remembered what those people said: "Visit us at Reality LA." Ang ilang simbahan matudpas among maestro duul sa Netflix ng headquarters. Unya ni atusya did to one day, and he, this came out of his mouth: "That was the time kuno nga." he came out a different man. Tungod sa gospel ni Ginoong Jesus, he became a totally different person. na niya kung unsa siya kapag ka Only chasing after his lustful desires. But never satisfied apan sa grasya sa Dios through the cross of the Lord Jesus Christ. It was a wonderful experience. He was changed. A perspective na siyang huna-una, it changed. Tungod kay pinaagi sa kadtong faith-based obedience of people, his sin was exposed. And he would have been judged kung wala siya nagrepent naghinulsol sa iyang mga sala. Mga igsuon sa ato ang pagpadayon sa pagtuman uh, sa pulong sa Dios. Sometimes it would not make sense. Unsa may kuan aning magsigi kog sunod sa Dios, no, makaulaw biya magwali sa pulong sa Dios. Maghatag ko pirminti, unsa na may para ako ah? No. Give to the Lord generously. How is that logical? But the Lord tells us if we continue to obey the Lord lives will be changed sins will be exposed O kadtong gabi ay bi ay they will be judged and condemned Mao kana ang ikaduhanga resulta sa ang faith-based obedience mga igsoon ug ikatulo Unsa man ang mabatunan sa faith-based obedience Ang ikatulo mao ang pagpamatuod sa imong pagkamatarong atubangan sa Dios. Ug sinoa na himong manununod, heir to the righteousness nga pinaagi sa pagtuo, heir to the righteousness through faith pinaagi diha sa pagtuo. Usa kini sa akong ginauna. Unsa mang kini nga pagkamatarong kadto ba gradual nga pagkamatarong nga mahimo kitang atubangan ni Ginoong Yesus or hulagway na ni Ginoong Yesus or it is a standing nga panlantaw sa Dios bisan og aduna pa kay ginabuhat karon nga dili gayud matarong mapandol pa ka tungod kay tawo lang man ta makasala mangyud kita apan tungod sa grasya sa Dios in the standing before God you are declared righteous mao ka ginatawag nga justification o pagkaminatarong lisod siya isulti I believe this is in the aspect of justification kay again si Noah nakasala bya, mga igsuon no nakasala bya, siya uh, sa kadtong nahimo siyang nahubog but in the eyes of God, pinaagi sa kaluoy sa Dios, declared righteous si Noah, bisan sa niining mga kapandulan. You are declared righteous in the eyes of the Lord. Tungod sa pagtuon ni kang ginoong Yesus, dili tungod sa imuhang pagkamatarong nga naalamang sa imong kaugalingon. Mao kini gisulti sa Roma 23 hangtod sa 24. Very famous verse. Sang, sanglit na kasalaman ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Sila pagamatarungon, justified, justification, pinaagi sa iyang grasya ingon nga gasa, pinasikad sa pagkatinubos, tungod dili sa imong pagkamayo, tungod kang Ginoong Hesus. As we continue to live faith-based obedience lives to the word of God it will serve as an affirmation Tinuud yud, tinuud yud nga na kaluwasan tungod sa ako ang pagsunod sa dios gracias sa ginoo bisan luyo sa daghang pagsulay nga wala mo gilimud ang dios wala mo gibiaan ang dios bisan o ga-online worship ra ka. Ang imuhang kasing-kasing padayon pagbuhat sa iyang buluhaton, bisan o glisud na ang panahon. Padayon ka ngamianhi sa jikaf, bisan o glisud na ang panahon. Is an affirmation, usa sa ebidensya, nga tinuod yun, nga gimatarong na ka ni Ginoong Yesus. We belong to God. Affirmation that we have become righteous. Sa iyang mga mata, bisan mapandol gya punta usahay. O kining nga pagka kinabuhi nga righteous or the declaration of righteousness matud pa sa ruma utso kung padayon kita magbuhat niining faith-based obedience, adunatay kalinaw diha sa Dios. pagpasiguli diha sa Dios we have peace with God because throughout our lives we have been alienated from the Lord ang ato ang nga uh, klasing kasing-kasing na aditos mga butang nga dili iya sa Dios but because of this faith-based obedience tungod sa affirmation nga ikaw gimatarong na sa Dios aduna kay kalinaw sa Dios aduna na kitay pagbati nga mahimaya kita bisan sa atong mga pag pagantos sa bersikulo 3 sa Roma 5 aduna na kitay pagtubo diha sa pagkamalo lahotayon. mutubo kita sa ato ang karakter o sa ato ang paglaom diha sa Dios faith based obedience ug ikaw aduna kitay paglaom nga dili maulawan. Now when we look at justification, my friends, pagka minatarong, we often see this as legal nga word. It is described to be a legal word. Tungod kayang mga tao naka nakabreak sa balaod sa Dios we we are lawbreakers tungod sa atoang sala pero tungod sa atoang ang uh, pagtuod diha kang Ginoong Jesus, We are declared righteous. Pero na'y aspeto, no, labi na ni sa Roma Kapitulo 5, nga subrapa pa sa kining law-breaking, kining aspect of justification, ilabina sa ato ang sitwasyon din his Pilipinas, nga mas givalyo nato ang honor and shame kaysa being or following the law. Dili ba? kana bitong pakaulawan nimo ang imong amahan big deal kayo na ayaw pakaulawi ang atoang apelyido. that's a big deal in our culture nga usahay bisan og imuhang tuk, uh, kanang dili ka musunod sa balaod sa Pilipinas napay mga tao nga mudato tungod sa pagkakurakot apan ang amahan nalipay gihapon sa anak kay ang iyang desire sa amahan nga midato na himo mang tinuod so the law breaking is not such a big of a deal compared to same nga magdala kag kaulaw sa si imong pamilya Now, i would often say this nga kini bitawng sala is more than just breaking the law ilabi na sa atuang panguna-una dinis Pilipinas. It's like spitting in the face of your father. Pakaulawan ni mo ang imong amahan, giluwaan ni mo imong amahan sa iyang naung atubangan sa dagang mga tao. That is sin. You are shaming the Lord. Bugat na sa atua. Justification is more than just declaring righteous because of the law kundili it is restoring your honor at tubangan sa dios tungod sa atong sala giluwaan nato ang amahan ang, ang dios sa iyang naong because shame to him but because of the work of the lord jesus christ ang honor nga naa kang ginong hesus gihatag niya kanimo o gihatag niya kanato nga napasiguli kita sa ato ang amahan nga ato ang giluwaan sa naong tungod sa atong sala We are now part of the family. Some of you may have been outcast sa inyong pamilya, But because of the grace of the Lord Jesus Christ, we were brought back again. Diha sa pagkahimong anak sa Dios. We were given honor. Honor from the Lord Jesus Christ. Tungod ni ana, pwede na po dayon nato matagaag honor ang atoang Dios. because of the Lord Jesus Christ. Mga igsoon, ang pagtuong nga mo resulta sa pagkamasinugtanon, a faith-based obedience, makabaton o nagkalainlaing panalangin sa kaluwasan. Different dimensions of blessings will come into our lives if we live a life of faith-based obedience. Padayon mga igsoon, kabalukong alisod ang kinabuhi, Pariho man ta, naka-experience kalisod sa kinabuhi. Pero the Lord tells us to continue to live in faith. Bisan sa mga pagbiay-biay nga maabot sa imong kinabuhi. The beautiful thing about faith in the Lord is that the Lord is also giving to us bago nga panghuna a renewed mind. Kaysa una bitaw, ulaw bitaw, mubuhat og mga religyusong butang kay binuangan mantas atong mga barkada. But as The Lord's grace will come upon us. We, have, we are now part of the family of the Lord. Dili na kaulaw kung kanabitang BIBI yun tayh kay gサービスyotas Ginoo. kay ang ato ang familia o gato ang loyalty is with the Lord naman and everybody within the family of the Lord are doing the same. Bisan paog ang imo pamilia mga igsoon, lahi ang ilang ginabuhat mao nang ginakpakaulawan kapar perminti. But we don't care because our loyalty is with the Lord and our love is for the Lord. Tanan nga ang buhaton sa Ginoo, mao kato ang makahatag og kalipay kanato mga And We don't care if we are shamed by the world because of this new worldview. There's new mindset due to the Lord Jesus Christ. We praise the Lord. So akong, ako ang pagdasig kana to. Padayon kita mga igsuon. We will experience the different facets of the blessings of God. Atong iduko atong mga ulo. Salamat o Dios sa imuhang pagtudlo kanamo karong kabuntagon. Salamat kay ikaw nagula sa imuhang dugo dito sa cross. tungod Lord sa imuhang dakong gugma sa matag usa kanamo kami usab maka sa klase klase nga panalangin nga gihatag nimo kanamo pinaagi sa cross I pray O oh Dios nga hikapon nimo ang matag usa namo kakasing-kasing Kabaloko, ko Lord daghan sa, mong, sa akong mga kaigsuonan dinhi adunay daghang kalisod nga gi-experience niining kalibutan And oftentimes, all of the times, kanat Lord tungod kay sila kanimo ugwalak niining kalibutana Apan Lord nga ako ang pagampu nga padayon kami nga magkinabuhi nga adunay paggamasinugtanon diha kanimo. Tungod sa pagtuon namo kang Ginoo I pray that we will endure just like Noah had endured for your glory and for your honor. Salamat kayo Ginoo ni tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Atong palakpakan ato ang Dios mga kaigsuonan. Um.